Oh no. Ala pang nakuha, grabe ba? Hi guys, majong gabi eh. Ug karon guys, nagdigamo na pud mig para panihapon na mo. Si Mama Eding ang nagluto guys to kay ako gahud sa igang bata ni Mama Eding. Ano si Christian James. Hi Christian James. Aning apo guys. Yang iniwan ko basa na Gisahan ni si Ja. Ni ara gilang ginawanan ni ko gabi pa nimo guys. Ja karon umalik na pud sila og pano na guys. Dako ang kinasuon na oy. Tapi daw mo guys naman no. Mas Mama Eding guys hiwa na gulay kay among sagulan sa kinason. Itangtang na ni Mama Eding guys sa itang unod. Diyan ang kitangtang ni Mama Eding guys ang kinason. Ow! Gahi. Ano sa kasi ang eh? Oh, grabe ba? Dayan, manika adjo. Oh no. Nay, pila na kanika tuig kinasuna ba? Na? Grabe na ko Yummy! Yummy no! Katimpla lagi ng duwag juice. Yum yum. Mahu ka pa yun. Guys, sa kinason. Guys, tanawa guys di Ang unod sa gamay ni Jang. Gamay-gamay ni guys. Adunga. Tanawa guys. Abrihin na. Nagalisa si Mama Eding. Okay guys. Dahil. Oh no. Ang gani ko na dahil mahal ba ni Baragya ito sa kainggit dahil mahal. Nani ka doon na kilawon dahil. Ganahan di ko. Uy, garay. Uy. Oh no. Wow, grabe ba? Grabe ba? Ako nakalit mo. Ano ba? Diwang ba? Oh guys, hallelujah. Uy, nadaot man itong ulo mapikas. Ay, okay. Oy, dako ang ulo guys oh. Dahil ari ka napikas mangod day mong nangarit forma no. Aji, imo. Happy ba? Gamay ta. Utaw. Wow. Isa guys. Ano ba da? Wait. Kami as mga kinason. Grabe ba? Ang kinasuna guys. Adun unod. Tang-tang na ni Mama Eding guys. Grabe na klang unod guys. Biliba din ang kinasuna. Hi Mama Eding. Magiwawan with Mama Eding guys. Biliba din ang unod guys. Malay. Mastir ka yung mga kinason. Hindi. Kuan po, damao sila mamana. Tambuk day no? Day. Ang tambuk ka. Grabe guys. Uy, lami adyo guys. Makaika jika dulu may isang sa nai. Limon situ bitaw di ay. Sili. Wow, lami wow. Icara. Tambuk. Udah. Asa. Ini tidak ada pita. Oh, katong banget. Katong gini. Karena. Hi guys, karon nagtatang na si Mama Eding ani kay magluto na siya og gulay. Nasa gulay kinason. Karon guys, bisagol na ang kinason. Kinason guys, tambok ka ako.
tambok sa kinason guys. Dali kadto. Kinason guys, sa gulay-gulay. O karon guys, ilunod na po ang sunod is kubasa. Karon guys, ang sunod niya ilunod mo ang kubasa. So maiding. Ano man ka maiding mawawan ka bay. Kung sunod ilunod guys, mo ang sayuti. Bisa bulan oh, crispy fry. Mau nih gisagol sa manok guys, crispy fry. Jadi lang yung mga guys. Ito na guys, mauna nih. Ha? Manok ni siya guys, kana crispy fry. Ito balikan guys, yung mga kapagod na dilawom. Nami. Nagaluto naman si Mama Ideng. Nagalubat mo ko guys, mag-charge ng dali-dali. Na guys, nagulay mo Mama Ideng na. Nabilin ka, nagka naman may, nawali naman may ang bilin. Nalubat ko. Manihapon ta guys. Gulay. Wala nabilin. Guys, muna to guys, dagang salamat. Hello guys, muna to, manamin na ni hapon. Dagang salamat guys. Bye. Dagang salamat guys. Ipuluto sa pag-subscribe sa akong channel guys.